Tanawa ni pagkakuha. Mga kabaro, may buntag mga kabaro no. Sa karon mga kabaro, gikuha na po kog ninong mga kabaro no. Yan si Mrs. kuha po ninang. Ipangkuha yo mga kabaro no. Og sa kadaghan na namo gikuha nga ninong og ninang. Unta mga kabaro no, abot ang panahon niya. Kamo na po imong ninong sa mong anak mga kabaro no. Kamo na po imong ninong og ninang. Og mga kabaro, si Mrs. Main. Pastilan ng pormahan. Tayo sa diri si Bibi. Tanaw na itong formahan ni Mrs. mga kabaro. Marag... Ay, gawas pa. Ako na lang dulon. Muna mo ang dressing room. Wow! Grabe formahan ni Mrs. ba? O mga kabaro, no? Ang binyo sa bunyag sa Santa Ana, mga kabaro, Santa Ana nga simbahan. Yung numero dyan, alas 10:30 daw niya itong oras mga kabaro. Alas 9:20. Yeah. Sa karon mga kabaro, og let's go. Jan, tirada. Lagi. Masa na dyan, kalabasa? Ikaw nagtanong? Ha? Murag upo, murag kalabasa. Masa na dyan? Upo, kalabasa? Kalabasa, good. Kisay mulatay, nay. Di ba ang kalabasa mag-anak naman sa yuta no? Oo. Ang upo maggumpitay din diya sa kanka. Oh, ano to. kalabasa man na dong. Gituyo na nay, kini-gani yun, isakas taas. Gihagdanan mo ko na kay na yang tutas. Wala ka trabaho ron dyan? Kuy! Wala ka trabaho ron? Mag-tiktok ka? Ha? Mine! Gaya gini ko asawa eh. Sabaan ako ni ron dyan ba? Sabaan ako ni ron. Ha? Tugay kayo? Ayaw. Ang babae dyan, higugmao na to na. Hugot, di ba? Ang babae, higugmao na to na. Dili na to dapat biyaan. Hulaton yun na to na sila. Pareho ko na sa imo dyan. Muabot na sa imo ha? Hugot style. Hugot style. Kaya, uy. Mga kabaro, paingon na niyo pa Santa Ana nga simbahan. Asa kita ba?
right. Ato ra. Aba. Tuyo mali. Wala, sa tanan na ito. Ano ba kasi dali na siguro eh. Yung parking. Asan mo dito? Ay, Ito sa gawas parking. Sa gawas kita. Ito arang parkinganan. Di arah. Oh, yung black drive eh. Ada sa kita banda. Okay. Mga kabaro, nabot na yung mga kabaro, no? Dito ta. Huwag sa karon, apa higit, dito butang. Mga kabaro, ma-update lang ko mga kabaro, no? Yan mga kabaro, no? Ninong, Andy Piezas. Uy! Yung mga kumpare na ko sa likod, mga kabaro, no? Mga kumpare na asa sa likod. Wala, kapit na may... I-share na lang po may... Okay. Mga nilikanan Ito ang kumpare yung kinalalan. Kiling kahayang Babae man eh. sa kabugyan. Agapag ito sa pagkumahan ko, no? Yung mga kabaro, no? Karon. Uy! Please, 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 please! Kumana, abot niya mga kabaro, no? Uy! Uy! Congrats lang ka, nabunyagan na ka. Muna yung kinugos ang girlfriend Muna ko, ano? Ang mga ano,
Mga kabaro, ang ilang video sa taon mga kabaro, no? Diri sa may Quaco Beach. Diri na sa may sa karon, nara sila kayo bubong diri ah. Na din sila kuya bubo. Oo, okay sila may Nakatuka. sila nakatuka sa pagkaon. Kaya gigutom na. Gigutom na may. Dagan na yung tao. Doggy. Ang ato ang kuan ani. Asa kaya i-parking si Peanut. Murag bawat ba isulod. Dito pa to. Murag lahi ra gyud. Patay. Murag daghan gyud gyud. Kana kayaran. Ug sa dihang murag daghan. Iya, tata. Wala na yung musulod. Ini tayo parkinganan mga kabaro, no? Nagdiri yung parking. Boss, pwede ba kay parking, boss? Atay. Ay, salamat. Salamat ah. Salamat kayo ha. Boss, salamat boss ha. Oops. Pablock lang highway. Ay, nalang ni diri ah. Wala, okay na na. Kailangan may tao. Ako na nang tiradan. Salamat boss ha. Mga kabaro, pangitawa na to sa Kuya Bubong, no? O asa to banda to ilaha? Kuya Bubong. Ay. Pura katus ito na balloon mine. Happy birthday. Asa kaya lang yung bubong? Huwag sa karon. Asa kaya lang yung bubong? Kurang kalungon sa gid. Sila mga gwapa na kung mapagumanggo ano eh. May nalagi ni gawas mi. Nananawin ko nga dagdag ako ba ning kwapo. Mga gwapa gila ni duha eh. Ros. Kung gwapa man ka. Baka man ang magulo. Okay. Uy! Mga good naman kayo ni sila. Tagas. Ayaw mo na to. Oo na, uy. Naunsa. Lamiya na mag-smile mo. Ya. Uy! Hi, Ate Ami. Hello, te. Uy, maraming hello. Hello, Ron. Kurang lamig naman kayo mga smile. Hello, te. Yeah. Taksi? Oo, taksi. Nagpunta kami. Ha? Nagpunta kami. Kaya daw sila, taksi. Daw tamuban, musikap. Daw tamuban, musikap. Pambel. Teh, musta man?
Pero sa mata niya itong apo niya. Papay na po rin kakawin mga kabaro, no? Marikis! Mga kabaro, no? Update lang may mga kabaro. Dagang pagkaon giandam si Mary Joy, no? O si Ikis, dagang giandam nga pagkaon. Vlog pagkakuha. Do, mari. Koy. Wala me. Eh. Wala me. Ya wala me. Te, wala me ke. Sige, God bless. Ay, selamat te. Ya. Wala me. Oh, iya, selamat ya. Ya, wala me ya. Wala me. Amping ah. Oo, salamat. Tawag. Wala me. Wala me. Wala me pre. Ingat. Wala me. Wala me pre. Wala me. Wala me. Wala me. Ya, wala me. Ay, pass nila siya. Grande. Dakuha lang. Wala me ran. Tara main. O karon mga kabaro, manguli na amigo. Oy. Ta. Look, bring mo si Main. Parang may kinay. Pangarap kang kinsa na? Kinay. Takinay di ay. Hello mga boss. Oy. Sa karon mga kabaro, nangagi minimisis diri sa kuanong SM kay nasa giwidro nagamay. Kuya nakita na ko mga kabaro. Hapon na lang karon pa day ko nakabalo nga Independence Day man day karon no. June 12. Makita niyo mga kabaro, daghang kayong flag. So, si Maila na sa to ang pagka malaya. O dili na ako tas-on. Kay si Mrs. pahumanay naman po. Nakuha charge nila eh. Sila? 18 pesos. Oo, dako charge na. May mahimo. Tayo mahimo diya kay Kailangan na to kwarta. kinahanglan kwarta. 18 pesos ang charge no. 18. So 18 plus 10, 28. Kung sa karon, tama ba niya ang himo? Ambot, dili na tamay mo. Let's go. Hindi na wala sa 7-Eleven Ay, no. sa Mercury day tagi. Sa Mercury man ta. Salita. Oh. Yes. Sarita sa Hangry Tuna. Hanggang tuna. Sorry. Busog kayo mi sa bunyag. O daghan ay salamat no nila Mary Joy. Og nila Mari Ikis. Day og si Paring. Pari og sa bana ni Mary Joy no. Og labi na gyud sa kong igsuon. Kenneth. Si igsuon ako sa Kiabung. Og sa tanan nga Kuya Roy. nagtampong. Og sa tanan nagtampong dito mga kabaro no. Daghang kay salamat sa inyo ang Happy birthday kay Kenneth Roy.
Og happy birthday po kang Kinit Roy. Unta Kinit Roy no, pag edad mo 15 years, 15 years old, tanawa ni nga vlog na ikaw ang bida ni panahon ano? Panahon nga gibunyagan ka. Og ang kuan may 11 Hotel hapit na. 11 Hotel. Ano yung baro na 11 Hotel? Oops. Among isa kay gisuon si Yayadang. Wala siya ka kuan mga kabaro kay sakit ang pilo gi arthritis. Arthritis yung tawag na may. Arthritis. Oh, arthritis. Arthritis. Hotel 101. Oklahoma ni mga kabaro, grabe solid. Kanya. Kanya Wala ka to si... nakapalit na ni Mainog, nakapalit na ni Mainog pambil. Oo. Karon 9.5, 76.5 og 2.3. Kaya gani taas ko memory may no? May gani. Tapos kag-memory. Murag lami ka iinom butong main ba? Ha? Mayroon tag butong? Oo, inom ta. Mayroon tag butong diri sa Tanggal sa... diri ta lang inom mga kabal. Oops. Okay. Laliman ka sa kanong paggawas ice cream. Ice cream, Katong lechon. litson, buko salad, Buko salad. Macaroni salad. kinilaw. Kinilaw. Ay, Kinilaw. dili okay lang kinilaw. Okay, kuan man. Nagkana ring handa nila no? Saan lang ang daw eh. Nagkana handa mga kabaro kay gano man napay spaghetti Ay, tanan. ano? Hala. Uy. Ingat ate. Amping ate, amping. Nga, naiinom dito pero wala akong inom mga kabaro no kay ga-drive ko sa kuwang pinat niya motor. Kaya dili pwede kung mag-inom niya mag-drive, bawal gina siya mga kabaro. Kaya delikado kayo no. Matag karon nugon niya, wa ta kabalos pa lang. Kunya, ito dili amay. Hoy, Coastal Road. Woo! Kapit na. Kapit na dari banda. Oh. Manginom ta. Oh, wala yan pabuak na gutong main. Pabuak na gutong. Ha? Ha? Pabuak na gutong dito sa tuang suki. Suki. Ha? Butong ang bugnay mo ha? Kanang juice. Wala sa diri siguro ba? Ini daw. Tayo nagpuntaan na may film. Tayo nagpuntaan na. Ha? Tara. Ay dito ay sarado. Tek, namoy plane nga tubig. Ay kana ko ba sa butong? Oh, na. Tagpila. Bugnaw siya. Buko juice lagi main. Buko juice. Ako pa din ang bihan. Buko juice lang. Sige, buko juice. Agad lang butong. Oh sige. Pabuwak tag. Sige. Solami ang may gatas para tibugol. Koy, kabuwak may butong koy, isa ka butong. Isa lang, ino na kong sabaw. Asa may gwapo niya nga, lami pag unod. Asa? Lami kinagoy ba? Wow. Uy, pagkalami yung sabaw. Oh, clean ni.
Medyo pinaw para ubay-ubay. Pila na. Kaya ka? Pila na. Ano naman? Pila gani ni. Nabayaran na mo? Apa lagi? Oh, pila tayo lagi sa. Jatay po ka. Jatay lagi ka. Jatay po ka. Pila bitaw. Jatay po ka. O, tama na. Kisa pila gani na. Amo, tabuak mo ni. Ay na lang. Tabuak na po. Mura magyapon tubig lang ang kailangan. Ikaw kaon ka? Ayun lagi. Tama na. Dapat na. Ayun na ko. Dadaan na lang na. Yan mga kabaro, no? Update lang yun. Mga kabaro, nalang sa balay mga kabaro, no? Oh, agay! Hello, Kinan! Oh, oh, ay! Kiss, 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 kiss. Ta, kaya pa sa lubong. Hello, Kinan! Oy! Kainit, kalimutan. Asa man tong bukog ni Kinain? Og mga kabaro, no namin sa balay og Hoy, Kinain, no. No, no. No, no. Og daghang salamat sa pagguyog mga kabaro, no. Og naabot kani nga vlog. Og daghang salamat sa anak ni Bubong, no. Si Ikis, si Roxanne, si Mary Joy, si Mary Rose, og si Cherilyn. Oops, Kinain, no. Og kanti ami pod mga kabaro kag Bubong. Og sa tanan nga naa didto mga kabaro, no, daghang salamat to. Sa di na ako isa mention labi na akong bag-o nga mga kumpare. Daghang salamat mga kumpare, no. Og labi na Kuya Bubong, hoy Kuya Bubong. Iwasi-wasi nang inom ha, kay duha na unom na kabuk imong apo. Kunya nagkaidara na ka no. Iwasi-wasi na tong inom ya. Og diri na ko putlon mga kabaro, og salamat sa pagpuyog mga kabaro, no, sa bunyag sa akong apo na po mga kabaro, no. Apo na ko mga kabaro, bunyag sa akong apo. Nya. Mine. Si Mine. Tara Mine. Tanaw na ko yung tama ba niya ako napalit nga pambelt ha. 9.765 ug 23. Let's go, tama. Tama ako napalit Mine. Tama. Oh, Wala lagi kay po. lo. Namulo akong asawa na initan. Kabalo ko kung ano namulo ka tungkol sa Ismay Glow. Ismay Glow, baka naman. Yan mga kabaro, no? Dili na lang putlon og see you next vlog mga kabaro, no?